James chapter 1 verse 5. If you want to know what God wants you to do, ask Him, and He will gladly tell you, for He is always ready to give a bountiful supply of wisdom to all who ask Him. Now, if you want to know God's will, then you can start niini na mga duha ka steps sa pag-ila sa kabubut-on sa Ginoo. Daghan ka nato bisan mga Kristohanon na wala gyapon mahibalo kung unsa gid ning kabubut-on sa Ginoo. Tingali mutana sa inyo ang uban na, Pastor, unsaon ako pagkahibalo sa kabubut-on sa Ginoo, sa kuang kinabuhi ug ang iyang mga plano sa maabot ng mga panahon diri sa kuang kinabuhi. Kay tingali basin unya og gaingon ta nga gasunod ta sa will sa Ginoo pero wala kita mahibalo kung unsa bagid ang will sa Ginoo. Dunay duha ka punto nga ato pagaisgutan aron mahibaluan nato ang kung unsa ang kabubut-on sa Ginoo. First, admit that you need guidance. Ang kuna diha sa imong kaugalingon na ikaw nagkinahanglan sa giya sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Ang rason nga nung daghan ka nato wala makahibalo sa kabubut-on sa Ginoo tungod kay wala man gud nato siya gitubutan na mao'y mogiya sa ato ang kinabuhi. Di lang sa karon kundi sa kinatibuk-an nato nga kinabuhi karon ug sa maabot nga panahon. Wala ta nahibalo kung unsa ang kabubut-on sa tua kay wala man gud nato sa gitagaan og pag-pakabana sa ato ang kinabuhi o wala nato sa gitagaan og pagtugot na mao'y mogiya kanato sa ato ang kinabuhi karon ug sa maabot ng mga kapanahunan. Now, daghan ka nato maingon na naa naman si Kristo sa kuang kinabuhi pero wala pa gid niya i-surrender ang tibuok niyang kinabuhi. Ang gusto man gud sa Ginoo nga dili lang nimo i-surrender ang imong kasing-kasing sa Ginoo, kundi ang tanan nga dapit diha sa imong kinabuhi imuha gayod na i-surrender diha sa Ginoo. Kay mao kanay nagapakita lamang nga wala kay mahimo kung wala ang giya sa Ginoo. Kanang gusto sa Ginoo ba nga imuhang itugyan, i-rely kaniya ang tanan na considering na wala kay igong gahom, igong kusog, wala kay igong kahibalo, wala kay mahimo, gawas lamang gayod sa pagdepende dira sa Ginoo. Na in Psalms chapter 25 verse 9 nag-ingon, He guides the humble and in what is right and teaches from His way. Even si Salmista David nag-ingon siya nga ang Ginoo nagagiya sa mga mapausanon. Bisan gani sa kun unsa ang tama na igatudlo o itudlo niya diha sa pamaagi niya. Now, if you've never felt God guiding you, kung wala man nimo sukad pa na sinatian diha sa imong kinabuhi nga ang Ginoo naggiya kanimo, maybe it's because you've never admitted that you need His guidance. Wala nimo tingali giangkon diha sa imong kaugalingon na ikaw nagkinahanglan sa giya sa Ginoo. You go to work assuming that you know what to do without praying about it. Tinuod ni siya. Daghan ka nato kanang maadtong trabaho, wala man lang ga-pray sa Ginoo na unsa ba ang plano sa Ginoo, unsa ang kabubut-on sa Ginoo. Niya nang tibok adlaw nimo sa pagpanarbaho. Nay mga panahon nagapanarbaho ta pero wala ta giblas sa Ginoo, wala man ta nangayo og giya sa Ginoo nga iya tang iblas sa ato ang pagpanarbaho. Manang upan sa ato muuli kay naay gibatay o kaya na-kick out sa trabaho o kaya nakakita og trouble dito sa trabahoan. Mao na isa sa mga nahitabo sa imong kinabuhi nga wala nimo nabantayan tungod kay wala man gud ka ga-pray sa Ginoo nga giyahan kaniya ni anang imuhang pagpanarbaho adlaw-adlaw. Now, another one is you make financial decisions. Sa ato mismong mga financial decision nato sa ato ang kinabuhi nato. Niini nga parte sa atong kinabuhi kasagaran gyud nato malimtan ang Ginoo. Usay wala say appeal sa ato ang financial decision sa ato ang kinabuhi. That's why daghan ka nato na daghan ka nato na pakyas diha sa ato ang paghawid sa ato ang salapi nato. Binaning ato ang mga investments nato, unsaon nimo pag-invest ng imong kwarta nimo, unsaon nimo pagpalambo sa imong salapi nimo. Labi na atong panahon nga uso pa ning networking, investment scheme nga nisikat sa makadali diri sa Davao region or bisan gani sa region 12 o sa region 10 nga daghan sa mga tao wala gyud mangutana sa Ginoo may tungod sa iyahang mga investments niya. Tingali ikaw lamino ka bisan ikaw tingali nasiptiat ka ani diri ang bahin sa imuhang financial decision sa imuhang kinabuhi nimo. That's why kung maghimo ganit ato agad ipangutana una sa Ginoo kung kini ba kabubut-on niya, kini ba maubagit ang plano sa Ginoo. Labi na kung mag-coop up ka o business nimo, dali naman kayo isulti na dali ra dumalaon ang negosyo pero
Kinahanglan gyapon nimo ipangutana sa Ginoo kay kung naa na ka sa aktual basin unya og dili ka magbugay ni ana nga klase nga negosyo tungod kay dili man will sa Ginoo o dili man wala man nimo gipangayuan og tabang sa Ginoo. Dagan sa mga tawo nga nagatukod og negosyo nga wagi makalahutay o kaya ang ilang business nga nahimo dili pod makapahimaya sa Ginoo. Dagan sa mga Kristohanon, dagan sa mga magtutuo, ang mga negosyo dili man makapalipay sa Ginoo. Kay daghan man gud sa tuan nagapray sa Ginoo and then assuming na mao gid siya ang will sa Ginoo sa imo pero wala day kakahibalo, wa gay nimo nahibaluan kung mao ba gid ang kabubut-on sa Ginoo nga gusto niya ipahimo sa imo or ipatukod sa imo nga business. Dagan sa mga negosyo dili makapahimaya sa Ginoo sa ako nang gikaingon kay uban man gud ng mga negosyo kanang butang nato ga-open ka bisan Domingo. Butang na lang nato nakay tauhan para mobantay niya ng Domingo. Pero ato apong hunahunaon unta, nabisan gani ka ng ato ang kung naaman kay trabahante, ha? Kung naaman kay trabahante, imo pong hunahunaon ang yan espirituhanong kinabuhi. Kung ikaw nagkinahanglan og Ginoo sa imong kinabuhi, siya usab nagkinahanglan og Ginoo sa iyang kinabuhi. So dapat pud siyang upahulay. Dapat pud siyang muhatag og panahon ug dili kay diya lang sa imuhang negosyo kay lagi gusto nimo nga di lang siya musimba kay magbantay siya sa imuhang tindahan o unsa baka na sa nga negosyo. O uban pod nato ng mga negosyo bisan naa na ta sa Ginoo. Dili pod mahibaluan kung Kristohanon bang namaligya o dili. Kay ngano lahi man yang baligya. Dili man iya sa maayo kun dili maka daot mahinoon sa mamalitay. Siguro nasabtan ninyo kung unsa akong buot ipasabot. That's why kung maghimo ganita o kining mga financial decision nato, ato ay gid ipangutana sa Ginoo kung mao ba gid ni ang kabuot-on sa Ginoo. O kung nangutana man ka sa Ginoo, ayaw dayon desisyon ni. Kulata ang desisyon sa Ginoo. Kung unsa gid yang gusto nga ipahimo sa imo ha. Kay gasum-assume ta nga mao na siyang ipatukod sa Ginoo sa kuha pero wala dayto niya gisulti sa imo ha. Basta-basta lang nimo gitukod basta kay naka-pray lang ka sa Ginoo. Kay daghan magud ka nato natay makina yang gusto nato nga ang Ginoo muin na lang unta siya sa ato ang desisyon or mo agree na lang ang Ginoo sa tuwa. Dili man na siya mao. Na nag-pray ka sa Ginoo and then ang gusto lang nimo kay agreehan sa Ginoo ang imong gi-pray. Wala ka ga-pray sa Ginoo ana kundi imo lang gisulti sa iya ang imong kabubut-on ang imong gusto mahitabo. Another one, your decision nato sa ato ang kinabuhi nato. Dagan sa mga sabi na kung estudyante ka karon, siguraduha kung unsa gid ang kurso ang imong gusto, unsa ka pag-abot sa panahon kay daghan mga estudyante nga dugay na og pang-eskwela way human-human kay way klaro ang hunahuna kung unsa ang iyang gusto nga kurso nga kuhaon. Wala pa gyud sa ka-decision kapili kung unsa ba gyud na klase nga kurso ang iyahang enroll or humanon. Manang uban ga-eskwela and then pagkahuman lahi na pud na kurso, kinsa may luoy ang ginikanan. Siging gasto, siging pa-eskwela nya dugay kay kamo mag-eskwela kay kausab-usab ang imong hunahuna sa kurso na imuhang pilion. Di lang sa klase sa pagpang-eskwela kundi sa tanan nga ato ang tahakon sa ato ang kinabuhi alang lamang sa ato ang gusto nga career sa umaabot ng mga panahon. Manang pangayoon nato sa Ginoo kung mao ba gid ni siya ang kabubut-on sa Ginoo. Mao ba gid ni ang gusto sa Ginoo nga ako ang subayon nga dalan. Kinahanglan ato gid ang itugyan sa Ginoo tanan. Kung ikaw single para sa mga nananaw karon o sa mga naminaw, unsa ba nimo pagkahibalo sa God's will? Daghan ka nato kini daghan ko mga nailhan ani na mga young people. Kanunay gid mo patigbabaw ang pagbati kay sa Ginoo. Daghan sa mga Kristohanon naman unta na mga batan-on, mo patigbabaw gid ang pagbati kay sa Ginoo. Ano man, dagang kong nahibaluan na halag dili Kristohanon. Basta kay nipitik ako kasing-kasing, mugo na ko ani. Nahigala, iksoon, kung naminaw ka man karon, kung gusto ka mahibaluan ang kabubut-on sa Ginoo, kinsa gid ang iyahang nga will sa imo ha, na mahimo nimong kauban sa tibuok nimong kinabuhi, pangutana gid sa Ginoo. Kung ikaw babae, kung aduna may nangayo kanimo og panahon aron makipag-date sa imo ha,